What's up mga langga? Ito naman po ulit ang inyong katulong sa umaga vlogger sa gabi. Ngayon po ay Bibisaya translation po tayo ng isang kanta ni Ngayon po ay mag-Bisaya pud ko kay buragi kapoy na jud ko og Tagalog kay tungod sa ko ang mga vlog sa tumangan ni Agi, mga langga, puros ko ga Tagalog. Pero hutdan na jud ko bright sa Tagalog karon kay busy medyo ko sa trabaho mga langga. O kinahanglan magdali-dali ko kay kung alaga nasa ubos. Magpasalamat di ko sa tanang mga tao nga ni suporta sa kuha, nagpadayon gyapon subscribe hangtod karon sa mga wala mga sa nakaila sa kuha. Ug daghang salamat sa inyong pagtan-aw sa mga videos. Ilabi na sa videos ni Alaysa Malinaw, nga isa sa Miss Universe Philippines 2020. Daghang salamat mga langga. Karon magpasalamat ko sa mga wala ni Bia unta dahil pang maabot na blessings mga subscribe mga viewers ang mutanaw sa ko ang videos isa pa magtagalog ko nya usahay karon ng Bisaya jud ko mga langga kay murag kulang na ko practice sa Tagalog ako nahutdan na yung bright. Nahang salamat ug shout out na ako ang mga friends sa Double Sur bisan asa maman diri sa Riyadh si Charity Gingona, si Rosana Rosales, ng anak. Shout out ako mga langga makauban ako diri sa Riyadh ug sa Jeddah nga si Lonlin Kindo, anak ko sa Jeddah, si Marisa Rekla, best friend si Lia Canillo, ug sa uban bang ng mga best friend nga dili na yun ako malitok kay pati pagalagana jud sa ako mga true friends ug mga I love you. Na karon ato ang i-translate ang kanta ni Callum Scott na You Are the Reason. Kung sa Bisaya pa mga langga, ikaw ang hinungdan sa taikong nabungkag. So mga anak langga joke lang, ikaw ang hinungdan sa tanan. So ato ang i-translate mga langga unsa man yun anang meaning aning kantahan ni kung sa Bisaya pa. So atong sutaon mga langga. I love you so much mga palangga sa tanan mga nagpangga sa kuha ug sa ako ang mga langga diri sa kuan sa kuang channel ug sa akong Facebook account. Daghang salamat sa iyong pagsuporta sa Bisaya ko langga YouTube channel ug ayaw kalimot sa pag-click sa like, sa pag-subscribe sa ubos ug pag-click sa notification bell para ma-update ko mo sa mga bagong videos na ako. Mga langga, ni ana si Callum Scott. There goes my heart beating. So, naana pud ang ako ang dughan, nagbitik, ana siya. Cause you are the reason. Naanapod ang akong dughan, nagbitik tungod kay ikaw ang hinungdan. Naana si Callum. Pagka man mga langga, dili ninyo na to ni dugi-dugayon pa. Siya, I'm losing my sleep, please come back now. Yung anak siya langga. Nang nawala daw ang iyang pagtulog, lusing mong guro daw, diba? Nawala ang lusing. So, nawala daw iyang pagtulog mga langga. Siya nga, palihog, balik in down sa kuan, anak. Sadi kamong mga paasa diha, palihog po tayo mo pamalik. Kidagan po in town kaming nag-aasa nga mo balik kamo. Sa man mo, uy, dili ko mo ginahi sa utok. Nga, ang sunod na anak si Callum, there goes my mind aching and you are the reason. So ang iyang utok nagsakit daw. Hala ba si mamini na ni madugay no kay niyo siya ang iyang utok daw nagsakit. Pero mamini ninyo ni madugay kay niyo ko siya nga kay ikaw dong hinungdan. Hala ginuog ko. Nya ana siya that I'm still breathing, I'm hopeless now. So gaginhawa pa daw siya pero wala na siya pag-asa. So saan lang nato ni ang diyang mga paasa ug sa mga nibiya ang wala na nanghin nga kami nahigong mo pa palihog inton pamalik mo samtang buhi pa mi. Nya mga langga ni anak pa jud si Callum na I climb every mountain and swim every ocean. So iya daw sakon ang tanang mga bungtod. Iyang langoyon ang tanang mga dagat. Nya just to be with you and fix with unbroken. Para lang makauban ka ug maulian ang mga naguba nga dughan. No, nana siya.
O cause I need you to see that you are the reason. Kay gusto ti kang makitaan kay ikaw ang hinungdan ngano nabuak ni akong dughan ana siya mga langga. Ana na po siya, there goes my hand shaking and you are the reason. So ana siya langga nga. Hala nagkurog na pud akong kamot. Basin ako rentiano wa ta kabalo. Asa nga, there goes my heart shaking. Ano nagkurog daw iyang kamot. Nga kay ikaw daw hinungdan man. Ano ni magkurog yung kamot. Ngano di ikaw din hinungdan. Kung sabay pasabot anong nagkurog atong kamot, basi na ilang nahikapan. Ano siya, my heart keeps bleeding, I need you know. So nagdugo daw iyang dughan, kinahanglan daw. So, ang nabuhi pa man ni kung nagdugo iyang dughan. Takabalo no, ano, di lang no. Anak ba siya nga, if I could turn back the clock and make sure the light defended the dark. So, kung matuyok lang niya ang urasan, ang kangit-ngit daw, dili niya gusto nga ang nanawala na akong bright lang nga. If I could turn back the clock and make sure the light defeated the clock. Oo, ana siya kung matuyok lang niya ang orasan. Iya dong isure nga dili gyud daw mangit-ngit ang kalibutan. So kay ngano kay gusto kaniyang makitaan. So ana sana all na gusto makitaan sana all nga nag-asa pa og sana all magbalik pa. Nya ana pa siya. Tinaabot pa si Madam. Hala. Ang last lang nga I'd spend every hour of every day keep you safe. So gusto daw niya nga magkuyog sa taga-oras, taga-adlaw, para lang mas safe daw. So, nya, ano nga nana man niya ni Biya. Kung ni Biya na gani, ato na lang siguro pasagdan niya na lang mag-asa mong balik pa. Okay, pero graba, intang kapoy, magulat ba nga lang nga. Kapoy, kay masakitan, magdugo, patunugan, parang muna, patag kamatay. Pero wala pa ko mauna na mga langga, kay sayang nga itong liwat. Langga isod kay mga kwarta priyagama yun intang Ginoo. No, maana na pud padayon na ta kay ako nang gi-check akong alaga ug naghilak ba yung Ginoo ko. So, mga langga no, padayon ta sa tong gibati diri. Mong tawag ang lingkod. Ana. So, dahan kinangutana og singgil pa ba ko? Singgil pa ko kay wala na jud tayo maguyab-uyab ang langga kay wala busy ko sa trabaho, busy ko sa vlog aning sa edit. Wala nang, pero wala na gyud. Ana na pud si Kadong na iyahan na gidong katkaton ang tanang mga bungtod ug iyang langoyon ang tanang mga dagat, mga ocean. Nya kay para lang makuyog ka. Nya para daw maulian daw kung sa man daw tong nabuak. Sa man ang buak ko kani si Kalong no, grabe taas kay ang pag-asang mubalik pud yun. Gusto lang niya makitaan. Unta si Kalong na lang ang nahigugma sa ko ano, kay ginana wala si Kalong sa ko ako yung siyang sugaton tidak tunga-tunga sa dagat. Sugat miglang mo yun, tunga-tunga sa dagat. Sa kuan na lang ta kakalong. Nya na siya mga langga. I don't wanna fight no more. I don't wanna to hide no more. I don't want to cry no more. Ana man siya mga langga. So dili na daw siya makig-away pa, dili na daw siya mutago pa, dili na daw siya mahilak pa. Ana siya mga langga kay gusto lagi daw niya nga makauban daw ang iyang gigugma. Yo, unta ana na unta tanan no nang manginigugma ay kanang itugot na lang unta sa panahon nga pareha mong duha nagkinigugma ay gani nga forever na dili na kay magkita mo parang pinagtagpo pero hindi tinadhana. Grabe ka sakit diri. Way kabutangan nga sakit lang ga ambot na lang yun ang kantahan ni Kalom. Grabe man iyang pag-asa murag lalom kinailamnan gid sa dagat ni ihang gilangoy. Grabe yun iyang paglangoy ba o iyang pagkatkat sa tanang bungtod sa kalibutan kay para lang makita ang bayhana ambot atong sutaon kung makita man na niya iyang hinigugma. Siya lang ga come back, I need you to hold me. So siya dali balik sa kuha kay gusto ti kang gunitan. Kalami ra unta sana all ako na lang tigigunitan ni Kalong. Dili na siguro ko masakitan nanto dron. Ana ba siya? Dali duol ri ka kung ngunitan. Gamay na lang yun. Mangunitan na tika gamay na lang yun. Makitaan na tika ug magunito na tika. Ug magunitan na tika karong gabi una. Unta no magpagunit po ng babae no. O to mga langga, so kung atong isa-marise ang kanta ni Kalong nga ikaw ang hinungdan nga nung magsakit niyang hundugan, nga ang dugo ni akong dugan. Please, kanang pagunit sa kuha, kailangan tika, katkato na ako ang tanang mga bungtod sa kalibutan para lang makitaan ka. Grabe yun ihang pag-asa langga nga
makitaan pa niya iyang hinigugma nga nibiya sa iya ha. Or wala man ta kabalo nga nung nibiya ang mga tao sa atuan, di ba? Kung sa kanta pa gaasa jud siya pero ra kita nagaasa gihapon nga naatig yung hinigugma nga mobalik pa, pero sa karon kung dili na lang guro nato lang yun ang mga tanang dagat ug pagkakataton ang tanang bungtod sa kalibutan mga langga para kita nang nato ato mga hinigugma. Uy, pasadaan na lang nato sila nga ang Ginoo na jud ang mga tag sa tuwa og panahon nga magkita og usab nga magko-communicate og usab, di ba? Dili na lang nato fungson kay basin mamatay tag sayo o malaway-langoy ta ang dagat lang. Ay Jesus, Ginoo ko. Daghan ra ba ito kay mga baby shark diha mga langga. No. Tapay daddy shark na pay mom shark. Pay grandma shark, di ba? So dili na patagatuga og langoy nga katkat anang mga bungtod. Jesus, napakasa kuan, napakastila naligid na ka. Kaya kamkat-kat ang bungtod para makita rin may nagugma dili at pasagdan ang panahon nga maabot sila mubalik sila sa tuwa kung sila man din ang para sa tuwa mubalik din na di sa pila pa man kay years ang nabay sa tuang kinambungi mga langga no kana akong advice ni Kalong no nga dili na siya maglangoy, dili na lang siya magkat-kat sa tanang mga bungtod para makita nang niya yung hinigugma so dili ta mag anak pares kakalong lang nga grabe naman yun nakakuan pero grabe ka risky na yung buhat mga nagganong nga kita mga babae magpaabot na lang tanga sila ang mukat-kat sa tanang bungtod o mulangoy sa tanang dagat no dili kita ang mulangoy paingon sila dapat sila ang mulangoy sa tuwa. Okay, always remember matulong ng mga babae diha nga i-love yun at uhang kaugalingon hindi yun na to ihatag ang tanang pagigugma hindi pa sure, di ba? So sa tanang aspeto sa kinabuhi ayaw kalimot ang pagigugma sa kaugalingon mga langga karon ang ako happy ko kay description din ko aduna na ko yung anak so happy na ako nakafokus ako sa akong pamilya kay na feeling man ta so maybe this time i-focus sa to magalingon sa mga butang nga ma-develop ang atong passion para sa ani nga develop lang ang passion sa pag-vlog. So mga langga advice na ako ha nang dili lang ta perminti magdali sa atuang pagigugma di ayaw kuan ang imong pagigugma nga nipitik ra imong duhan ayaw. So, dapat iampo nato na ang tamang lalaki para sa tuwa. Balang maabdan dag 40 anyos o inampo. Basta maabot lang yun ang tamang lalaki sa tuwa o tamang babae para sa inyong mga lalaki diha. Ang mga palangga na ako, mga supporters na ako, mga palangga na ako ni. Sila, di na ako maisa-isa kay daghan. Ay lang mo pagdali. So, keep on praying. Ampo lang. Hindi maabot ang tamang babae para sa inyo. Balang maabot ng 40 anyos. So, mga langga, kinahanglan ako naog sa sunod, pag-comment mo sa ubos so sabay gusto niya ipagbuhat ako kay tinalian ng mga langga so daghang salamat ug I love you mga palangga until sa sunod na akong videos ayaw pagkalimot sa like ug sa pag-subscribe sa ubos ug pag-click sa notification bell para ma-update ka mo sa mga bagong videos na ako ha I love you mga palangga, bye bye.